sa daghang mga pagtulunan nga makuha nato sa atong ebanghelyo o sa atong mga pagbasa, usa niini mao ang kamatuoran nga ang ato dayang kinabuhi dili ni exclusive. Unsa man ning atong kinabuhi? Unsa may opposite sa exclusive? Inclusive. Ang kinabuhi nato dili ni para sa ato rang personal consumption, kung dili sa man para sa tanan, apil ang tanan. Sige, lingay mong tupad ing na kumusta man ang imong bana para sa tanan, ing na niya og laki gani na kumusta imong asawa para sa tanan. Kusog kay tanang exclusivity. Ato ba? Ato-ato. Muna, doon natay mga koral, naatay mga gate, niya naatay mga words, no trespassing, private property. Pero di man amoy kamatuoran sa kinabuhi. Musugotag sa dili, member kita sa publiko o ang publiko mangilabot gyud nato. Tistingi lang god imong balay, imong koralon kay private property. Nya dili day ka moadto sa laing balay, di day ka moagi sa laing property. Moagi ka dili. Unyag di sad kanila paagion og ila sa tong koralon nya moingon sad sila public property. Nya ang tanan mohimo gyud ana nga ako ra gyud ni. Ana ra ta magtuyok-tuyok sa atong lugar, mura tag isda so sa grapon. Kapait kinabuhi, no? Muna nga kung musugod na kay tag-ingon nga ako'y magbuot, ako raning ginabuhia, musangko tas pagmahay. Muna'y gibati ni Job diri sa unang pagbasa, nagbahay siya sus ning kinabuhia, muragitag sundaw nga pugson ta paglihok bisag di ta gusto, muragitag ulipon nga di na kita taganahang mulihok, mumpahuway unta ta, di ta papahuwayon, ganahan unta tang malipay, pugson tang maghilak. Ang kinabuhi ko no, pinugos. Tinuod ba? Ngilingay mong tupad, ing na napugos kag simba, ing na kinsay nagpugos ni mog simba. Oy, nayo ba din ana? Pareha ko ninyo din naman tayo mga ashirits diha. Kinsa may magkusmod ang naong, kanang mamugos og pili og asa siya lingkod. Naon sa man day kinaiya nga nindot, sama ni Hesus, sama ni San Pablo nga ni San Pablo nga gihisgutan sa ikaduhang pagbasa diri sa ebanghelyo niingon si Hesus, mangadto tas laing mga balangay, di ta magpabilin dinhi bisag ang mga tao nagsigig pangga nako dinhi, mangadto ta kay mauna ang misyon sa akong pag-anhi, mauna ang tumong nganong ni anhi ko, kay ang tanang tao ako gyung sangyawan, ako gyung tagaan sa akong kaluwasan. Si San Pablo sad niingon, angayan baya gyud unta nga muhunong nako aning akong buhat, angayan baya gyud unta nga magpasuhol ko aning akong pagsangyaw, pero dili ko mo himo ni ana. Ang sa mayang giingon, nagantos ko para sa ebanghelyo og akong gibuhat ang akong kaugalingon nga para sa tanan. Dili siya ulipon, nagpaulipon. Dili siya angayang magantos, miantos. So nindot day na nga kamatuoran nga haron dili ta magantos aning kinabuhia, mo voluntaryo ta sa pagantos. Aron dili ta pugson og paalagad aning kinabuhia, mo voluntaryo ta sa pag-alagad. Kana bang gitawag bag voluntary service attitude.
Ana, lingi ako na imong tupad. Ing na pwede mo volunteer kog panglabas inyo. Ing na ko no. Ing na ba? Ngano man mo mulingi? Di gid mo mo voluntaryo panglaba na inyong bulingon sa silingan. Ngaigsoon, unsa may mahimong resulta kon mo voluntaryo ta pagpangalagad, adunay nindot nga mahitabo sa katilingban, nindot sang mahitabo sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Kaysa ako nagikaingon, ang katilingban mangilabot nato kita sa apil sa katilingban. Niadtong niaging pista nato senior nga ditapos kagabi, naatay mga gihimong mga activities. Nigasto tag mga wapa masubay kayo pero moabot tingali nag mga 2.7 million. Atong giswayan og baligyag slots aron ang dili tagadinhi natong parishioners, mga online parishioners ug ang tagadinhi nga parishioners kaning nanimba karon mga territorial parishioners makaapil sa atong activity kay para ni tanan. Nahurot bag kahalin atong slots? Akong tanawon. Wa mahurot. Ang atong gibaligya 25,000 nga Healing Joy of Santo Niño HGSN nya ang og mahalin ni tanan kay tag 100 man moabot ra nig 2.5 million. So kung mahalin ning tanan, dili pa igo sa atong nagasto kay niabot mag mga 2.7 sa amo palang rough nga kaning initial nga accounting nya. Sabot nakatapar ta ani dito ta ni kuha sa laing pundo. So natay halin nga 18,930 naapay 6,070 ka-slots nga available wa pa mahurot og kahalin. So ako ning ipadayon og baligya hangtod mahurot ni. Okay ra ninyo? Ana, at least na ay 5 kabok ni tubag pero ang uban nagsige lag duko-duko na hunungan na ingon kagahapon ra na kutob padayonon antod karon. Og napugos mo, inyo na ng problema, mag-antos gyud mo. Pero kung moingon ka, ako pader, mo palit gyud ko ana, hangtod kanus ana, mahumag kahalin. Kamo mo'y malipayon kayo. Pero nindot kayo ang nahitabo sa atong gibuhat. Hinilakay gud gabi sa kalipay. Hinilakay, wa mo kapil. Tanaw lang ya mo sa atong i-upload sa atong Facebook page o sa atong YouTube channel sa tanan nga mga mga footages sa atong gihimo nga katong motorcade, mga sayaw sa chapel, sinulog dance o katong barangay competitions na asay mga kanang festival queens nga competition, na asay street dancing, na apagyoy showdown, porting nindota mura sad siyag nakatilaw ta ba nga dito ta actual sa Basilica. Pero kuno tong ato dinhi naning og sa buhok pa usar to kalugas kumparar dito, pero nindot tanawa niya ninyo may sanang mutan-aw mo, pero dinhi mo tan-aw sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod kay adto mos uban dili kayo nindot kay ilara na i-caption ato whole ato yung taas-taason. So ang nahitabo ang nanambong kagabi murag na agitos mga 2,500 tingali ka tao ang dinhilang niya ang dito sa kalsada daghan-daghan sa to nga nagtan-aw sa atong street dancing. Kanya ang mga winners mauni ang sa kuan chapel nga kanaganing base nga competition sa Sinulog katong 8 ka adlaw. Ang overall champion mao ang Kawasan Ono Chapel
sa San Roque nga barangay. Atong pakpakan. Unya, kadtosang atong pagtuyok gahapon, ang dinhi mismo sa San Vicente Barangay, kay mao may host, ila sanggi, amo sanggi contest ang mga purok, aron mo decorate diya sa agianan. So ang nahimo sang champion sa decoration sa mga purok, mao ang purok urban. Di ba? Urban, di ba ba? Salamat kay taga-urban. Nagkahiusa gid sila. Unya, sa atong festival queen, nagkaparihas ra ang nidaog og ang atong overall champion sa Sinulog Showdown nga mao ang San Vicente Barangay San Vicente. Pakpak. Nya atong gi panagaan ni silang mga premyo ang sa chapels, ang ako ambot og basin mura na kog nalimot, ang sa chapel atong first prize ato kay murag 30,000, nya second 25, third 20, nya consolation 10. Sa purok ato sa tong gitagaag premyo, first prize murag ligagmay raman to, murag 5, nya 4, nya 3, nya consolation 2,000. Ana nya ang atong 5 ka barangay ato sa tong gitagaag premyo, ang first murag 60,000, nya second 50, nya third 40. Ana no? Mura mo gaduko-duko. So, mao na. Nya diin man tag kwarta, matud pa sa ubang mga ni comment diri sa dinhi banangan hinamisita. Yung sila dakua ning imong event pa diri katoto mga judges, mga dekalibre man sad to. Gikan man sad to sa mga lain-laing mga lugar nga dagko sad sila mga participation sa atong sinulog sa Basilica o ubang mga lugar nga competitions. Ingon sila nindot yung kay Pader, bisag first time pa ng inyong interbarangay, mura na sa tag nagtanaw o naagyod sa dako nga event. Ana, nganong nahitabo man to? Kay daghan sa tong kaigsuunan ang nibati nga kining akong kwarta, kining akong talent, kining akong presensya, kining akong lawas, ialagad ko ni sa tanan. Para sa tanan nganing tabang nato dinhi ang atong mga barangay officials, atong mga chapel officers, atong mga organizations, labi ng PYCC kay sila mo'y main kuan ato mover, ang atong LGU, ang atong mga kapulisan, mga medics, mga barangay tanods, tanan kaninyong tanan daghan kayong salamat. Atong pakpakan ang tanan atong mga kaigsuunan. Ni gasto ta mga 2.7 million. Dako ba ng gastuha o gamay? Gamay ra gyud kaayo ikumparar sa nahitabo na kanindot. Ang mga presentations las mga barangay, kaingon ko kaning gitagaan tog subsidy nga 20,000, naapagoy premyo nga ang first 60. So kung ma-first ka, nakadawat ka gikan din hinato og 80,000. Pero ang ilang performance ug ang tanan nilang gipanggamit hasta pang ilang practice kada gabi di tingali mapaigo ang 500,000 ato Gamay ra. Ang kahago mo tong paghuman dili premyo mo giapas unsa man ang akong kasinatian sa paghatag sa kong kaugalingon. Tanan gyud nila nalipay, nagiuban naghilak sa kalipay, no? Hilingya imong tupad ing na gusto pa kang magsinulog ta next year ing nakalo. Kun buhi pa nya daghan sa kay kasinatian nga gipakita si Santo Niño katong first motorcade, hapit may mahogs pangpang,
gitukuran rag tuod nga laya ang sakyanan, wa mahal lahos o kahog dito sa Kampaso. Di ba? Milagro kayo. Mag-uwan, inigsugod sa misa, inigsugod sa motorkid, mawa ang uwan. Inighumas motorkid, balik na sang uwan. Pastilan gining santo ninyo, ha? Gabi ni uwan sad pag kaning ang sa to, abog kay dia, abog kay tanan, sige tagbuubog tubig. Niya ga motor ga foot procession ta, wa gyud mo uwan, abog na sa kay dia pagsugod presentation, ingon ko din ara bata kabuubog tubig kay mura naman ko ni abog na diyang ato mga espalto. Nya siging hapak-hapak stiil, hapak naman ay lamang mo alibwag mang abog. Ingon ko Santo Niño, abog naman kayo, di naraba ni mabubuhat to, para ba yung mga duha ka presentor, ana ni buhabo bitaw, nawa laging abog. Nawa ang abog, sige na sa ginahinay, ana, hangtod yun na humanta, ana, niya pagkahuman, ning uwana, diha nang nahuman nagpangaon ang tanan. Daghan kaing nangaon, mga 2,500 kapak meals nato, hurot-hurot gyud. Di ba? Hindi man gyapon mo malipay nga nakapakaon tagin ato. Mga 1,000 sad ka mga pamilya nga pobre atong natagaan og 5 kilo packed rice. Pak-pak yapon. Nindot kayo ang feeling niya. Mao na yung mga pakita ni Santo Niño sa iyang dakong gugma o grasya. Pertig yung sadyaa niya. Ako sa ding special katong atong fireworks, ato tong gi order anang kanang kuan sa nabitang part na sa kompanya sa Dunkin Donuts, kanang dragon fireworks o ang iyang kauban diha na gipakapinansad, mura man ting ito gidoble kay di man nahapit mo hunong og sigig buto. Na kung ano naman importante kay pagkahibaw nila nga donut ta dinhi event, ingon din tong tag-iya si Sir Juni, pader punan ko na nako gamay lay ipuno si Roy kay sige naman sabi nagpalit, okay man kayo inyong pagkuhan dito kay daan naman na nimong gitagaag discount sa punan ko na pader kakita lang unya ka. So gabi sige may hangad sakit naman kaya kung liog sige ana nga to niya dugay na kayo dool na ko skapjani skapjani pader mohonong pakanig buto nako ambot lang gaha nindot kayo. So ato sang pakpakan sila no, iampo nato atong iampo ning mga taong nahigugma sa simbahan, wa nagpagarbo nahigugma sa simbahan. Nang solicit sad ko sa atong online o litson, 11- unom kabuok, ang ato sang nadawat nga tag 15,000 niabot sa 12 ka tag 15,000. Di ba? Salamat kayo. Pero ang atong napalit nga litson siyam ra kay di na maapil ang 12. So katong sobra ato na lang sang i-apil diri sa atong pundo aning puno-puno aning kuwang panato sa atong kagastuhan. Salamat yung kaistanan. Ako lang yung ipanghisgutan kay kanindot kung ang kwarta nato, ang atong mga bahandi o ang talento ihatag para katilingban kay sa atong i-exclusive unya makigubat kita, makigubat mo gasto tag kwarta para pagpatay sa atong mga isigkatao, gasto tag binilyon para magpinatyanay pastang luoya. Apil pagka-krisis ang tibok kalibutan. Gasto kag pila ka thousands of pesos para lang ikihan imong igsuon tungod lang anang lalis anang utlanan imbis maghinatagay o agianan, magkinihaay na noon, magsirad-anay na hinoon anang gagmayng agianan. Unya inig kaabot na sa emergency, mga sunog tang tanan maglisod na tag-agi. Tungod sa atong kadaw, kita'y galisod-lisod nato. Pero maliwatan ni Jesus o ni San Pablo o sa mga santos, mahimog yung nindot ang katilingban, mahimo sang malambuon o malipayon tang tanan.
So katong gustong muhatag silang kaugalingon sa katilingban, manindog na ta.